Guys, welcome back to my vlog. This is Solanga here. So guys, today is Tuesday, August 13, 2024. So guys, adto na pod ko mo duty. So another kayo na naman. So kanang wala pa ko'y pamahaw kay wala ko gi-invite ni Motherhood, charot. So adto pa ko sa ubos mo kaon, ambot lang na for me sudan ron. So atang niyang ako ang mga ganap-ganap karong adlaw guys ha. So thank you so much. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel o akong page. Thank you guys. And that's Chucky as always. Chok. Uy, tanawa Chok ah. Tu. Tara. Tara Chucky. Dalagan. Kina-prank. Ibiyaan ko niya. Guys, na ako sa office, so nahuman ako pamahaw guys. Dihara ko na namahaw sa diri sa barangay, kinagpalit kong sudan inunan og utan nga Bisaya. So busog na ko, thank you Lord. So naan ako dari. Manglimpyo pa ko kay daghan kayong sagbot. Happy Tuesday! A few moments later. Order na po ang mga tao dito sa lunch. Ay, ko lang ako. Ay, ko pinsin. Kailan kayo sa cleaning mo tayo? 20,000. 90. 90. Kailan na tayo? 100,000. Pila? 90 na spaghetti? 9-10 na tab. Ah, okay. Thanks much. Mainit pa. Thank you much. Spaghetti. Hala, init pa dyan siya guys. Guys, init pa kaayos. Nakunta ninyo. Adik sa spaghetti stock up. Kainan tayo. Iyay! Relaxit man. Kamutas Jollibee ay. Harap. Inani man sa mo sa probinsya kay nga mo ang spaghetti kay ang mga isula og kan anawaran. Butang kanon. Spaghetti with kanon. Inana man jud dili man uban kay dili man sila magbutag kan ako butangan. Ito kaya. Hindi ba tayo pagkagtag sa tinidor sa mga mama? Na baboy. Baboy? Adobo. Wow. Kaya lang. Nanto ka? Kaya. Niluto rin sa mga mama. Binahog na spaghetti guys. Kantag binahog na spaghetti. Lami. Guys, natumba na ang 2 days. Busog pa dyan may kinakakaon. May pagkaon na rin sudan. Three days later. Hey guys, adumi sa Oslo. Kuyong nga mo si Chucky. Hi Chok! Hi Chok! Uy, dili ka man agad Chok. Chok! Uy! Chucky ba? Uy! Di man agad ka ha? Chucky! Di ka man agad Chok. Di ka namin isa na napit ni Jancy. nagpalit mis requirements ni Giantong. Di ba dyan?
mga gunting, mga cutter, mga ballpen, mga double-sided tape sa kataupan. Basta minute to mention. Charot. Okay. Tamig market kay mga babalit big isda. Balit big isda, guys. Vista sa Deriso. Kuan. Poblasyon Oslo. As aging run, nakasakay na siguro. Wala naman. Kayong gasoline station, guys. Ma'am, ang hapon. Hey guys, it's day 7. Bag guys, na late ko. Kaya gipaluto pa ko sa kong bana og kuan. Inan-unan guys. So, nagsugod na oh. Padong na ko guys. So guys, hapit na dyan namang fiesta. It's day 7 na sa novena ni Senior San Roque guys. So thank you so much. Mamista niya ta guys ha. And that's all for today. So guys, ayaw kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel Olangga TV and my Facebook page Olangga po. Salamat sa pagtanaw.